Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Alang sa patukuranan sa mensahe ni ining taknaa, atong pagabuksan ang atong Biblia sa Mark chapter 13 verse 28 hangtod sa verse 37. Apan sa dili pa, once again, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga, Lord be willing, magsaulog sa iyang 94th birthday karong July 15. Dalaygon ang buhi nga Dios. Mark chapter 13 verse 28 hangtod sa 37. Ang giingon dinhi, mga kaigsuonan: "Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang tinginit. Sa samang paagi, inig kakita ninyo nga magsugod na kining mga panghitabua, masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa Anak sa Tawo. Timan-i kini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tawo nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong pulong dili gayod mapakyas. Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlawa o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang Anak, ang Amahan lamang maoy nasayod niini. Busa pagbantay ug pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mopanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mogikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa ka sulugoon ug pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo kay wala ninyo hibalui kanus-a ang agalon mo pauli. Sa hapon ba, sa tungang gabi ba, sa dili pa ang kaadlawon o sa buntag ba hinuon. Kung mokalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hiabtan nga nangatulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan. Busa pagbantay kamo." May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, nasayra nato niadtong miaging simana ang mahitungod sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Mahitabo kini sa panahon nga wala gyud nato damha, mga kaigsuonan. Wala po'y mga specific signs nga gihatag ang atong Ginoo sa iyang pagbalik except nga magkadautan ang kalibutan ug ang pinakasenyales, mga kaigsuonan, mao nga makita nato siya nga mokanaog diha sa kapanganuran kauban sa iyang mga anghel, mga kaigsuonan. Now, ang giingon diri sa Matthew chapter 24 verse 29 to 30, unya tapos gayod sa kasakitan ni adtong mga adlawa, mungitngit ang adlaw ug dili na modan-ag ang bulan, mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya mutungha sa langit ang timaan sa Anak sa Tawo ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa Anak sa Tawo nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom og dakong himaya. So Jesus Christ will come forth in all His glory, accompanied by His mighty army of angels, mga kaigsuonan. And musinggit ang atong buhi nga Dios, adunay lanog nga tingog nga makapabungol sa tanan. Musinggit ang arkanghel, mga kaigsuonan. And then mulanog usab ang trumpeta. Mao nga ang iglesia kinahanglan gayod nga magbantay kanunay. Ang mga magtutuo sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang giingon diri sa verse 32, "Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlawa o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang Anak. Ang Amahan lamang maoy nasayod niini." O gisundan pa kini sa verse 37, "Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan, busa pagbantay kamo." Now, last time, ato kamong gidala sa solemn attention sa pahimangno sa atong Ginoong Hesus Kristo nga kinahanglan magpabilin kitang maigmat, mga kaigsuonan. Ug naghatag ang atong Ginoo og pipila ka mga ilustrasyon aron iyang stress ang iyang punto nga kinahanglan gayud kitang mahimong alert kanunay, magmaigmat. Ang unang ilustrasyon nga gihatag sa Ginoo mao katong nahitabo sa kapanahunan ni Noah. Sumala sa Matthew chapter 24 verse 37 to 39, ang giingon dinhi, "Ang pag-abot sa Anak sa Tawo mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw nga wala pa ang lunok, ang mga tawo nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyoay hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig abot sa Anak sa Tawo." So during the time of Noah, life was going on as usual. Alang sa mga dautan, during the time of Noah, nagkaon sila, nag-inom sila, they were beginning new families and planning futures until the very end. Aduna usay ilustrasyon mahitungod sa lost opportunity, nawala nga kahigayunan. Inig balik sa atong Ginoong Hesus Kristo, tanang kahigayunan nga maluwas unta mawala na. Matthew chapter 24 verse 40 hangtod sa 42. "Niadtong panahona duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin, duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw moanhi ang inyong Ginoo." So people working side by side mabulag hangtod sa kahangturan, ug mahitabo kini, mga kaigsunan, in an instant. Multitudes, bagang panon sa katawhan, maabtan sa pagbalik sa Ginoo nga dili gayod andam. Mark chapter 13 verse 33, ang giingon dinhi, "Busa pagbantay ug pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot." And then the Lord also gave illustration sumala sa atong gipamalandungan last time mahitungod sa usa ka kawatan. Wala may kawatan nga moanunsyo kung kanus-a siya manulis, mga kaigsuonan. Matthew 24 verse 43 hangtod sa 44, ang giingon dinhi, "Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay nasayod paunta unsang taknaa sa gabi moabot ang kawatan, magtukaw gayud siya ug dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang Anak sa Tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya." So gitrangkahan nato ang atong mga purtahan, mga kaigsuonan, gumikan kay ang mga kawatan dili mo anunsyo kung kanus-a sila mangawat, and likewise ingon ana usab kuno ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kinahanglan nga mahimo kitang alerto kanunay, magbantay kanunay. And then gihatag usab sa Ginoo ang ilustrasyon sa mga sulugoon, verse 34. "Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa ka sulugoon ug pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay." So gibilin kita sa Ginoo aron atimanon ang iyang panimalay, and I am talking about the Church of Jesus Christ. Ug ang mga sulugoon nga maabtan nga nangabudlay, mga kaigsunan, hatagan og ganti sa atong Ginoo. Apan ang usa ka sulugoon nga dili andam, silutan, mga kaigsunan. And at this moment, gusto natong padayunon nga i-consider ang pagkamahinungdanon sa pagka-alerto sa tanang panahon, mga kaigsunan. Unsa may atong buhaton aron mahimo kitang alerto sa tanang panahon? What does it mean to be alert? Ug dunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining takna. Una, watchfulness. Kinahanglan gayud kitang mabinantayon kanunay, magmaigmat kanunay. Ikaduha, discipline. Gikinahanglan nato ang disiplina. Ug hinaot nga tabangan kita sa Dios sa atong pagpamalandong sa iyang pulong niining taknaa. Mudangat kita sa unang punto, watchfulness. Kinahanglan gayud nga mahimo kitang mabinantayon, mga kaigsuonan. Staying alert demands watchfulness. Kinahanglang magbantay kita. It demands wakefulness. Kinahanglang mata kita kanunay. Dili kita magtulog-tulog, mga kaigsuonan, magduka-duka. Mark chapter 13 verse 36 ang giingon dinhi. Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hiabtan nga mga tulog. So ang Kristohanon kinahanglan nga padayunon ang kinaiya sa pagkaalerto, mga kaigsuonan. Gisuportahan kini ni Pablo sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 to 7. Ang giingon dinhi. Mga igsuon, dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanus-a mahitabo kining mga butanga. Kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tao, "Malinawon ang tanan ug luwas sa kakuyaw," sa kalit moabot kanila ang kalaglagan sama kakalit sa sakit nga bation sa babayi nga nagbati. Unya dili sila makalikay niini. Apan kamo, mga igsuon, wala magpuyo diha sa kangitngit busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabi o iya sa kangitngit busa dili kita mga tulog sama sa uban kun dili magtukaw ug magmaligdong kita. Kasagaran ang mga tao matulog sa gabi ug sa gabi usab sila mga hubog. So klaro kaayo ang punto ni Pablo dinhi. Paul says that most people nagkinabuhi as if walay peligro nga mahitabo, as if ang Ginoo wala nagbahag nga mobalik siya aron sa paghukom. Daghan sila og mga aktibidades diri sa kalibutan nga wala gayud nila balibaliha ang atong Ginoo. Aduna sila yung mga projects, aduna sila yung mga enjoyments. Mao kini kinaiya sa mga tao nga wala pa sa Ginoo. Ang kahidlaw lamang sa unod ang gihunahuna ug buta sila sa kamatuoran nga mudangat sa ilang kinabuhi ang kamatayon ug pagkahuman sa kamatayon mao ang paghukom sa atong buhi nga Dios, ug buta sila sa kamatuoran nga ang Ginoo nagtakda og panahon nga mobalik siya aron pagahukman ang tanan, mga buhi man o mga patay. Ephesians chapter 5 verse 8 ang giingon dinhi, "Kaniadto dulom ang inyong kinabuhi, apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag." Ang mga wala sa Ginoo nagkinabuhi ingon nga mga tawo iya sa kangitngit. Now, isip mga Kristohanon, isip mga magtutuo sa atong Ginoong Hesus Kristo, kinahanglan nga dili kita magtinapulan. Kinahanglan nga dili kita mag-relax-relax. Dili nato usikan ang higayon nga gihatag sa Ginoo kanato. Kung mausik na ang higayon, mga kaigsuonan, dili na nato kini mabawi pa. Ephesians chapter 5 verse 14 to 16 ang giingon dinhi. "Kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, 'Pagmatana, hingatulgon. Bangon gikan sa mga patay ug hatagan ka ni Kristo og kahayag.' Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlawa." Paminawon nato ang gipasabot dinhi ni Matthew Henry. Ang giingon niya, "What shall Christians who have the light of the blessed gospel shining in their faces be careless about their souls and unmindful of another world?" So matod pa ni Matthew Henry, unsa? Ang mga Kristohanon nga adunay kahayag sa ebanghelyo dili mabinantayon ug dili nagtagad-tagad sa ilang kalag ug sa kamatuoran nga adunay pagbalik sa atong buhi nga Dios nga iyang gisaad o gibahad, mga kaigsuonan. Ang mga Kristohanon kinahanglan nga gwardyahan nato ang iglesia o gwardyahan nato ang atong kaugalingon gikan sa kaaway nga mao si Satanas. Gumikan kay si Satanas, wala nag-relax-relax. Nangita siya kahigayunan aron pahagbaon ang iglesia sa atong buhi nga Dios, aron bitaron ta niya usab sa pagpakasala, mga kaigsunan. 1 Peter chapter 5 verse 8 ang giingon dinhi: "Pagmaigmat ug pagmabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulob, nangita og tukbonon." And that is the truth, mga kaigsunan. So, ang mga Kristohanon, mga pastor, mga church members, mga church workers, kinahanglan gayong magmaigmat, magmata ug magmabinantayon kanunay. Gumikan kay iyang giila nga ang kinabuhi nga Kristohanon dili relax-relax kundi giyera, gubat, mga kaigsuonan. Ug ang sundalo dili na magpataka og butang sa iyang hinagiban bisag asa. Gitangkil-tangkil gayud niya kanunay ang iyang hinagiban, ang iyang armas, mga kaigsunan, kay basin og dunay kaaway nga mukalit lang og gutho. 2 Timothy chapter 2 verse 3 to 4 ang giingon dinhi: "Pakigambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw, busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo." Now, isip sundalo sa atong Ginoong Hesus Kristo, dili nato usik-usikan ang atong panahon sa mga activities nga walay kalabutan sa atong pagkasundalo sa atong Ginoong Hesus Kristo. We must always be on guard against the lure of the world. Kusog kaayo ang tintal sa kalibutan, mga kaigsuonan. Gusto sa kalibutan nga kita mabugnaw sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. We must be on guard against the sinfulness of our own flesh. Bisan pa sa atong pagtanaw og mga TV, paglakaw sa kalsada ug nakakita kita og mga laway nga mga hulagway, kinahanglan gayod nga magbantay kita, mga kaigsuonan, nga dili makasala ang atong kasing-kasing ug hunahuna. We must be on guard against the sinfulness of our own flesh. Kinahanglan nga atong i-check ang atong mga gana, ang atong mga appetite, mga kaigsunan. Hinaot nga ang atong appetite anaa sa pulong sa Ginoo, anaa sa pagampo, anaa sa pagsimba ug pagpakigsandurot sa mga kaigsuunan diha sa iglesia. Kinahanglan atong masabtan nga ang atong kaaway nga mao si Satanas nagapanglihok usab ug ang atong kaaway nga mao ang atong unod nagapanglihok usab sa atong kinasuluran, mga kaigsuonan. 1 Peter chapter 2 verse 11 ang giingon dinhi: "Mga igsuon, naghangyo ako kaninyo ingon nga mga dumuduong ug mga langyaw niining kalibutana. Ayaw kamo padaog sa mga lawasnong kailibgon nga kanunay nakig-away sa inyong kalag." So you see, ang atong kaaway anaa sa atong kinasuluran. Naunsa may mga sinyalis nga ang Kristohanon nangatulog na diay o nagduka na diay? Kung ang Kristohanon dili makadungog sa tingog sa Ginoo pinaagi sa pagmantala sa iyang pulong, usa ka na ka sinyalis nga nagduka na kanang Kristohanona. I mean, maminaw siya og wali ug pagkahuman niya paminaw, murag wala ray nahitabo. Wala siya natandog, wala nasamaran ang iyang kasing-kasing ug gikalimtan niya kanunay ang iyang nabatian nga pulong sa Ginoo, usa ka na ka indikasyon nga ang kalag ni anang tawhana nagmala ug nagduka na siya sa iyang Kristohanon nga kinabuhi. Ug kun iyang giisip nga mas maayo ang iyang kondisyon karon kaysa sa una, busa nagrelax-relax na siya, usa ka na ka indikasyon nga siya nagmala ug nagduka na. Revelations chapter 3 verse 17: "Nag-ingon ka, dato ako og maayong pagkabutang ug walay nakulang kanako, apan wala ka masayod nga alaot ug makaluluoy ka kaayo, kabus ka, hubo ug buta." So, kung ang usa ka Kristohanon nakalimot na sa iyang mga duties and obligation bisan pa sa usa ka adlaw, ug nalimtan na niya ang iyang pinakaobligasyon nga pamalandungan ang pulong sa Ginoo ug magampo kanunay, muyango kanunay sa Ginoo diha sa mga pagampo, that is an indication nga ang iyang kalag nagduka. Ang pasidaan alang kanato, mga kaigsuonan. Gumikan kay duna gayod kitay tendency nga magduka-duka, kinahanglan gayod nga magpadayon kita nga magbantay, magmaigmat ug magpaabot sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Now ikaduha, unsa may gikinahanglan nato aron mahimo kitang alerto sa tanang higayon? Gikinahanglan nato ang disiplina, mga kaigsuonan. Staying alert demands discipline. Ang usa ka tinun-an ni Kristo nga nagpaabot sa iyang pagbalik, iyang gihatag ang iyang kaugalingon diha sa usa ka istrikto ug bug-at nga disiplina aron siya magkinabuhi diha sa pagkabalaan. Sama sa usa ka magdudula or mga atleta nga nagbansay sa ilang pagkaatleta, mga kaigsuonan, ang usa ka Kristohanon naningkamot usab nga mutubo diha sa pagkabalaan. Iyang gimintinar ang strikto nga standard sa iyang kinabuhi. 1 Corinthians chapter 9 verse 25 to 27 ang gingon dinhi: "Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siyag purong-purong nga malawos. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayod sa daganan ug sama ako sa buksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga." So this is also a warning para sa mga pastors. Basin og pagkahuman sa tanan nato nga pagpaningkamot, disqualified diay kita. Kinahanglan gayud kitang magbantay kanunay. Kinahanglang masabta nato ang atong gubat, mga kaigsuonan. Ang unod nagpadayon sa pagpakigbisog batok sa atong kalag. Ang usa ka Kristohanon gakinahanglan gayud og moral, doctrinal and spiritual purity. Muna nga kinahanglan nga magtuon kita kanunay sa pulong sa Ginoo. Kinahanglang dili kita mag-compromise sa standard sa Christianity. Now, unsa pa ang uban nga mga disiplina? Makatabang usab ang prayer and fasting, mga kaigsuonan. Makatabang usab ang intensive Bible study. Kinahanglan gayud nga magtuon kita sa pulong sa Ginoo aron kita magiyahan kung unsaon nato pagkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan gumikan kay nagtuo kita. The more nga exposed kita sa pulong sa Ginoo, the more nga mulapad ang atong pagsabot ug the more nga malig-on kita ug the more nga kita mutubo diha sa pagpakigbisog batok sa unod, mga kaigsuonan. Kinahanglan nga mintinar nato ang atong pagkaon sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw. As much as possible, mag-memorize kita og mga bersikulo sa Biblia ug mamalandong kita sa pulong sa Ginoo. We must remain constant in prayer. Matod pa ni J.C. Ryle, "What is the reason that some believers are so much brighter and holier than others? I believe that those who are not eminently holy pray little and those who are eminently holy pray much." So kinahanglan gayud kitang mahimong magmainampuon kanunay. We must be consistent in worship, church attendance. Dili nato itugot nga gamay rang labad sa ulo, gamay rang sipon, mo absent na dayon ta sa church. Dili bi ang ilong mo atong ilakaw padulong sa simbahan? Gamay ra nga labad sa ulo or ubo, mo absent na dayon. Pero sa trabaho, bisan pa og dunay gibati nga dili maayo, kinahanglan gayud mo trabaho kay gikinahanglan iya. Sa pagsimba, dali ra kayo maka-decide nga dili mo simba. Atong likayan kana nga attitude, mga kaigsuonan. Kinahanglan nga musimba kita kanunay, kinahanglan nga mo participate kita sa mga ordinances sa sulod sa iglesia sama sa balaang panihapon ug sama sa baptism kung dunay bautismohan. Kinahanglan nga musaksi kita gumikan kay makatabang usab kini sa atong kalag. Kinahanglan nga careful kita nga atong obserbahan ang adlaw igpapahulay nga gitakda sa Ginoo nga ang mga Kristohanon magtigom aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo aron sa pagpalig-on sa matag usa. O kinahanglan usab nga kita mahimong manggihinatagon alang sa buluhaton sa atong Ginoo ug mo tugyan sa atong kaugalingon diha sa pagpangalagad sa Dios sa sulod sa iglesia. So, ang usa ka Kristohanon, mga kaigsuonan, nagpaabot kanunay. Aduna kitay gipaabot ang pagbalik sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, makita nato siya nawong sa nawong, mga kaigsuonan. Ug mahimo kitang gawasnon gikan sa sala hangtod sa kahangturan. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod sa 14. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog, ug ang mga butang musilaob ug maugdaw, ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios, nga ang mga langit musilaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta, diin maghari ang katarong. Busa, mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo nianang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Gi suportahan kini ni Juan sa 1 John chapter 3 verse 2 to 3. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Wala pa nato matino kung maunsa gayod unya kita, apan ang nasayra nato mao nga inig abot na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasiya. Ug ang tanan nga nagbaton niini nga paglaom diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon ingon nga si Kristo putli. So usa ka ilhanan nga ang usa ka tawo tinuod nga Kristohanon nagkinabuhi gayod nga putli atubangan sa Dios. By faith, we continue watching for our Savior. Kinahanglan nga aduna kitay pasensya sa pagpaabot sa atong Ginoong Hesukristo. Moabot ang takna nga makita nato siya nawong sa nawong ug dayigo nato siya hangtod sa kahangturan. Now, alang sa mga kahigalaan nato nga wala pa kang Kristo, ang pagbalik sa Ginoo dili kana kalipay alang kaninyo kundili kahadlok. Pero aduna pay tsansa nga mausab kana, mga kaigsunan. Dili ikaw mahadlok kung nasayod ikaw nga ang imong mga sala gihinluan ug gipasaylo tanan, gipapa sa Ginoo. Unsang paagi nga ang imong sala mahinluan ug mapasaylo? Kinahanglan nga maghinulsol ikaw sa imong sala ug musalig ka sa dugo ni Kristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Kayang tabunan, papason ang tanan nimong mga sala, past, present, and future, mga kaigsunan. Salig kang Kristo lamang. Salig sa pagkaigo na sa iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Ug salig sa iyang pagkamatarong. In other words, dawata si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon na, basin ug ugma, ulahin na ang tanan. Magampo kita, mga kaigsunan. Salamat, O Dios, sa imong pulong niining taknaa. Hinaot nga gigamit nimo kini aron mahigmata ang mga nangatulog. In Jesus' name we pray. Amen. Once I stood in the night with my head bowed low in the darkness as black as could be. And my heart felt alone, and I cried, "Oh Lord, don't hide your face from me." Like a king, I may live in a palace so tall, with great riches to call my own. But I don't know a thing in this whole wide world that's worse than being alone. Hold my hand all the way, every hour, every day. Come here to the great. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.